Maayong hapon mga kauban. Ako si Mila Lagahit ug uban ako ninyo aron masayran ang latest updates kabahin sa Barangay NSK o Sangguniang Kabataan Elections 2023. Uban ta sa pagpakabana, uban ta sa kalambuan. Kini ang BSKE 2023 sa MyTV. So sa pagkakaron ania tabalik sa Consolacion Central School, lungsod sa Consolacion, aron masaksihan kung unsa na may nahitabo karon. Kapin usa ka oras human gisirad-an na officially ang BSK election. So kaganinang alas 3 sa hapon gisirado na atong mga precinct centers, atong mga voting centers kay pero bisan pa man nga gisirad-an na no kay ana agya po yung mga tao, mga botante nga ni duol og gisulod kaganina sa tunghaan kay namasin nga makaapas pa sa pagbotar pero sa ato nakita ganina wala sila tuguti sa atong mga COMELEC nga representative sa kada precincts kay stricto ang pagsunod sa palisiya nga dapat alas 3 sarado na og dili na pwede makabotar. So for context lang, diri sa Consolacion Central School duha ka barangay ang lakip sa mga precinct centers no ana ang Barangay Kasili nga matud pa sa data kay mukabat og 10,000 ka mga botante ang expected nga mobotar pero wala pa final numbers kung pila jud ang voters turnout, whereas sa Poblacion Oriental estimated number of voters kay 3,000 kapin ka mga botante pero again wala gyapon ay final nga voters turnout for now. So ang kasamtang panahon nato karon kay bag-o lang dyan na human ang kaning kusog nga bunok sa uwan kaganina, mga 10 minutos kapin na usa na hunong ang uwan og mao kini ang sitwasyon, hayahay ra peaceful og nindot rasad ang panahon karon. Naata karon sa gym sa Consolacion Central School og atong bisitaon kung unsa nay sitwasyon sa kada room. Nag-inifhanay na sila sa ilang mga boto. So pagkakaroon kay humana og count or tali ang kining mga boto diri ani nga room pero karon kay ilan nang ibalhin no sa kaning kitawag nila nga sheet nga naa sa blackboard karon. So mo na siya na atong mga COMELEC representatives nag-andam na para itali diri sa atong tally board ang total number of votes sa kada kandidato. Kana siya. Alas 3 na human ang pagboto karon kay magsugod na sila. Diri sa Pikas bahin sa Barangay Kasili gihapon ni nag-andam gihapon ang atong mga COMELEC representatives aron mabutang na sa tally board ang mga total number of votes. Ani sa gawas makita nato ang mga botante sa kaganina o gani mga supporters sa mga uban kandidato nga nidagan karon nga election ning tuiga. So napa na dito sa Luyo. Sa pagkakaron kaganina no kay puno kayo nigtaw ang gym ug dito sa kana nga bahin puno kayo pero karon kapin usa ka oras na ang nilabay, duha ka oras na hapit gani kay hawa na kaayo ang nagpabili na lang kay mga supporters sa mga kandidato nga nidagan karon, ang uban kay mga poll watchers diha. So napay uban classrooms diha karon. Ani apa uban mga tao. Karon kay atong ma-interview atong interviewhon ang usa ka botante gikan sa Kasili. Sige. Ato na ila sir, pwede nimo mapaila-ila imong pangalan kung asa ka
nagpuyo karon pila imong edad? May ako sa tanan. Ako din si Kent Lloyd ako sa kabutante sa Barangay Casili, Consolacion. Pila imong edad, sir? Ako napangida ron sa 22 anyos. 22. First time nimo mo botar karon, sir? Dili. Sa SKK hagbay ra sa kanibutan. Hagbay ra po. First time hinuon ako sa sitwasyon karon kay aside sa butante po ko, kandidato po ko karon sa among barangay. Okay. Sa Sangguniang Kabataan. So far, sir, kay kumusta man ang experience sa pagbotar, no? Okayhan ba ka sa panahon karon? Kaganina kay init kaayo karon kay niuwan na sad. Unsa may nabati na? Ang ako lang musulti sa ako nabati karon isip kandidato, isip ka usa ka butante sa among barangay kay mura jud laki sabay ra pud sa atong panahon. Init dinihang buntag karon mahapon nga madagumon ug mauwan. Pero ang masilakon gid nga ako nakita gid sa atong proseso sa eleksyon is limpyo og linhaw nga hinaot magpadayon din sa umaabot pa nga mga tuig ug henerasyon kay isip kabatan-unan sa atong nasod karon nga nagsaligta sa spiritu sa demokrasya kamupili sa atong mga leader sa mga liderato nato sa atong mga kanya-kanyang opisina sa gobyerno nga mao siya nga indot siya na matanaw na sa among barangay nagkalahing man o pinili ay sa mga kandidato nagkahiyo sa iya sa mga mata na mo nga isip pagpiligalay. Kisay mo mga kauban karon, sir? Kini ako mga kauban karon sa mga support systems namo, mga watchers namo, mga movers namo sa among mga food distribution system namo o sa among mga mama o papa sa among pagkandidat sa amo pamilya namo sa mga kandidato. Nakay idea, sir, kung pila ka ang total number of voters karon sa Barangay Casili? Sa pag-ihap-ihap nako sa mga niaging semana, ang Barangay Casili nag-ihap sa kapin 10,000 ang total ng butante para sa barangay o sa Sangguniang Kabataan kay nagduwa around 3,400. Siguro, sir, mensahe para sa tanan nga nibotar karon o sa whole process sa election, no? Mensahe nako para sa tanan no nga atong gihapon padayon ang atong limpyo nga sistema sa atong demokrasya aron mapadayon nato ang nindot nga serbisyo sa atong opisina sa gobyerno. So far, sir, kay smooth ra ba ang flow karon tan-aw nimo sa election, like wala bay gubot, wala bay hugaw, tikas o uban pa? Sa ako pang mga nadungog karong mga orasa karong adlaw kay lunhaw ug linaw ra mahinaw ang atong proseso sa eleksyon diri sa Barangay Casili. Hinaon sa sunod na sad nga election ning ani, no? Kay so far kay based sa kapulisan og sa BFP kay wala may mga issues sad nga na encounter, so hopefully next year nga nagyapon. Daghang king salamat, sir, ha, and good luck. Sige. Mao to atong nakahinabi ang usa ka botante, no, once again sa kaning Barangay Casili. So anyway, mo proceed ta sa dito sa Pikas Bahin sa eskwelahan diin nakapahimutang ang mga voting centers pod sa Poblacion Oriental, usa pod ka barangay sa lungsod sa Consolacion. So kaganina na hisgutan sa atong na interview nga dulan 10,000 ang expected nga botante sa Barangay Casili, pero yet to confirm pa kung pila jud ang mga namotar jud, pila ang voters turnout sa Barangay Casili alone ug uban pa. And then so far based sa report sa atong kapulisan ug sa Bureau of Fire Protection kay wala ray insidente nga nahitabo. Kaganina lang kay grabe ang uwan, murag libog kayo ang panahon kay ganina init kayo nya karon kay ni kalita sa uwan karon kay nawala na sa. So diri sa Barangay Poblacion nga mga voting centers nagsugod na sad sila og inihapay kana parte sa ang ilang kilabuhat kay i-announce jud nila ang kining kisay gibutaran sa mga tao. Ya ila sang ipakita sa jud ang kining papel nga mo'y gigamit sa pagbotar. So, di lang nato ipakita sa ang blackboard kay confidential pa siya for now, pero for transparency sake kay mao kini ang
sitwasyon karon sa kining usa ka voting center nga gi-assign sa Barangay Poblacion Oriental. So, kung ganina sa Barangay Kasili atong naabtan, wala pa gasot sa tally board karon kay anam-anam na og suot sa tally board ang kining mga taga Barangay Poblacion Oriental. Na siya. Ana adiri sa sulod kay mga supporters sa mga kandidato nga nidagan pod, ang uban kay mga parte sa COMELEC. Kana. Sa pikas bahin, mao gihapon ang kasamtangang sitwasyon, no? Nagsugod na sad og inihapay. Nagliliay na sad ang tagsa-tagsa ka mga kandidato. Nasa diha. Giyatong tanawon. So, parte jud ana kay kana isyagit nila kung kisa man ni ang mga gipang botar, kung adto na gani mga contentions or objections kay maayo nga erase nino sa atong mga poll watchers, sa mga supporters ug uban pa. So kanang yellow mo na ang sudlanan sa mga balota. Very confidential, dili dapat makita sa uban. Sugod na og tali sa dito sa board. Karon atong makahinabi ang mga mga lumulupyo sad sa Poblacion Oriental nga mga bag-o ra sad nga nibutan. Sige na. Okay na. Ma'am, unsa ganito yung mangalan, ma'am? Kuan si Venice Quiapo. Ikaw, ma'am? Mayla. Taga-asa man mo, ma'am? Unsa nga sitio sa Oriental? Sa Kuan Quiapo compound. Quiapo. Ikaw, ma'am? Quiapo. Ma'am, kanang kumusta man imong experience karon nga election? Unsa ba, gubot ba or hapsay ra ba kayo? Hapsay naman siya pero kanang excited mi nga ipangkulbaan kay nami mga kandidato. Nga kuan pamilya. Pamilya na sad so nga nagkuan sad may mga unta makalusot. Muna karon nga bisan humana ang election kay nagpaabot gyapon mo diri sa gawas. Kadaw may mga sure jud ang sa election walay kuan. Hapsay lang itsa. Ikaw, ma'am, kumusta man imong kasinatian? Hapsay ra ba? Pero tan-an unsa man? Hapsay. Ikumpara sa una, ma'am, kana mas hapsay ba ron or mas hapsay sa una, mas kubot ba ron, mas kubot sa una? Mas sa una wala ko kuan sa kanang kuan kay dito siguro ko sa pero karon hapsay siya. Hapsay siya. Kung aduna kay mga ganan nga i-suggest siguro kung sa may mga need nga i-improve karon sa proseso. Sa ako lang na obserbaran karon no sa listing lang gid siya. Most sa listing dito sa Gawas Manggod bantang siya sa init sa mangita silang pangan. Aside pa jud ana na ay mga kuwang nga mga list wala ilang mga pangan dito. So need pa sila mo adto sa katong sa plug pool kay para papangitay lang ni kung sa presale sila. So katuhaso siya kay tasang niya. Aside pa jud ana para sa mga kana ganing mga senior citizen nga nanay mga disabilities nga maglisod na sa butar. Suggest ang ni sa mua lang is like kanang diri nga part ba pasaka ang kanang diri nga dan is i-clear lang siya ilang siya butangan o mga motor para easy sa mga tricycle nga mo drop sa mga disabled o sa mga senior kay most sa mga senior nga diri mga disabled mas ni kuanan sa muli na lang sila niya wala na ni kanang butar tungod sa kahasol nga dili sila makuha niya maglisod sila pag kanang balik. Ma'am, last siguro nga mensahe kanang nganong para nimo importante man nga mubutar unta like kabatan-unan man or dili aning BSK elections para sa susunod nga election. Para nako mas maayo man jud nga mubutar tatanan sa mga batanon sa mga kuan sa mga kapitan sa unsa kay para katuganing previous nga mga dili maayo nga pamalakad mausab then i-try na to ang bag-o may di sila mas makahatag o kanang improvement sa barangay aside ana tanan nga angay madawat sa mga katawhan madawat jud dili kay isig pamilyar ang makadawat sa ako lang ng point of ko na aside pa jud ana is daghan ang dapat ganang usbununod o dapat jud i-street sa barangays. Kana lang siguro daghan kay salamat sa imong time. Thank you kayo, ma'am, and good luck sa salamat.
Magkato atong nadungog kung unsa man ang mga sentimiento sa mga botante nato og karong tuiga. Ani adi ay nakalista mo ani ang buot ipasabot sa kato na interview nato ganina nga kanang medyo bantang siya sa init kay ganina init jud kaayo, so kung maigo ang kainit diri dili siya maklaro labi na nga putik kaayo ana. So kung siya nakalista diri ang mga precinct numbers sa mga botante og taod-taod mahibaw-an na nato ang resulta sa piniliay ning tuiga. So mala siya karon mao gyapon ang sitwasyon, nagpadayon gyapon sa pag-ihap ang COMELEC no sa kada precinct. Wala na sa pagkakaroon. Daghang salamat sa pagtutok ning live news report nato. Kini si Mila Lagahit ubanta sa pagpakabana ubanta sa kalambuan. Kini ang BSKE 2023 sa My TV.